Arestado ang usa ka empleyado sa gobyerno human nasigitan og balor 20,400 pesos sa gituohang shabu sa bypass operation sa Purok Mabini, Barangay Santa Fe, Poblacion, Imelda, Zamboanga Sibugay, kagahapon, Pebrero 5, 2025, alas 2:30 sa hapon. Subay sa report sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 9, gilang suspetsado nga usa ka alias Kenneth, 34 anyos og residente sa Poblacion, Imelda. Nagtrabaho isip usa ka government driver si alias Kenneth. Sa Mambahaw, Camiguin, usa ka 32 anyos nga lalaki sab ang nasikop sa PNP Mambahaw Police Station human na maligya og ilegal nga droga. Balor 6,800 pesos na kantidad sa gituohang shabu ang nakuha sa mga pulis gikan sa suspetsadong si alias Patrick. Kasong paglapas sab sa Republic Act 9165 ang atubangon ni alias Patrick. Kagahapon, Pebrero 5, 2025, malampuson sab o nadakpan sa mga pulis sa Balyok Police Station 17 ug Intel Division 11 ang upat ka mga nagapayuhot og ilegal nga droga sa Catalunan Pequeño, Davao City. Subay sa report sa DCPO, napalitan og usa ka sachet sa gituohang shabu ang mga suspetsado. Ngagila nga sila alias Toto, 46 anyos, alias Junel, 24 anyos, ngagila nga sila alias Toto, 46 anyos, alias Junel, 24 anyos. Apil sab sa nasikop ang 34 anyos nga si Danilo ug 34 anyos nga si Kerwin. Mobalor sa 189,040 pesos nga kantidad sa gituohang droga ang nasignit ug napalit gikan sa mga dinakpan. Nakumpiskan sab ang usa sa mga suspect og homemade .38 revolver. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe.